Oh, good morning mga kaidol. Adlaw karong Domingo mga kaidol, December 8 mga kaidol. Mahatan nyo mga kaidol. Ito ang aking ulam mga kaidol. Okra na naiginamos mga kaidol at saka sabaw mga kaidol. Init-init na sabaw mga kaidol. Mayaman din mga kaidol kay pag mapalit ka sudan na may libre sabaw. Wow! So, mga ito mga kaidol. Mga kaidol, kinamunta pa karon kay ang kuan kutsara lagi kasi pangambak mga kutsara bago pa ko nakapalit. Isa ka dosina nahurot na pod. Walang style ni mga kaidol. O upat mami kabuk na puyo mga kaidol, upat mami. So, pag isa-isa may kutsara mga kaidol, iyayag amping, iyayag tago. Kaya umawa ilang kutsara, din siya pwede kagamit sa akong kutsara. O, na lang solusyon mga kaidol, kaya para nga buwan kiling masumpo na ni nga si mga walang kutsara mga kaidol. So, karon mga kaidol, kinamot na mga kaidol. Nanghugas may ko mga kaidol. Nanghugas sa sawang kamot. What? O, mahotan niyo mga kaidol. Mahaw. Unsa man long, nagkaon ako dire long. Oh. God. Oh, yan. Inig-ingkit na ko sa okra mga kaidol. Dili maputol kay may ngipon kinahanglan anaon pa sa kuan mga kaidol sa wa ito. Anaon ba na may ngipon. Anaon pa swet. Anaon pa. Okra. Salamat mga kaidol. Di maputol. Anaon na ko ito. Butulan. Mukbang nih mga kaidol, mukbang.
Kung mga kaidol, gahi nanay, nasagol guwang. Gahi. Manang kinsa mo ito magluto dia og okra. Yan ang ayaw po di apil ning kuwan, ning gahi. Masayang. Kinahanglan maluto og okra kanang dabong-dabong kanang kumot ba. Kaya tikanda. Ano yung gahi ka pa lami ang kaon pag magkinamot ng karon. Thank you, Shaq.